Kagamahanan sa dakbayan sa Talisay ni pasalig nga abagan ang nabiling pamilya sa magtutudlong OFW nga namatay sud sa hotel quarantine facility ug pagkabot sa kasayuran na kung unsag yun nahitabo sud sa maong hotel. Ang detalye pinagi sa report ni Fimari Dumabok. Nasuta nga mga OFW taga Barangay Lawaando sa dakbayan sa Talisay. Diyang nahibawan kini ni Mayor Samsam Gulyas dahil iniyang gimanduan ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagkontak sa nabiling pamilya ni Mercedita Mergy Torbiso. Si Torbiso usa ka magtutulo sa Cambodia sud na sa dugayng katuigan. Ang iyahara man gyud is ganahan lang siya kanang explanation on what really happened, and most likely kanang ako siyang gingnan na of course ba kanang we cannot do kanang one time mabuhat to take things back, but I think ang gusto is closure. Just try to make some calls today, then kung unsa maka-istorya pa ta sa SEDA kung unsa ginahitabo. Ganihang buntag giduaw sa mayor ug sa tagad CDRMC ang banay ug nagpakisayod sa nahitabo. For nalubong ang mga bayubay sa Pinasco, so yatag assistance sa gamay sa dito, then ako siyang gingnan na pwede siya ka mo process sa City of Talisay na assistance as well. Samtang anda mo imbestigar ang Cebu City Police sa kamatayon ni Torbiso sud sa Seda Hotel nga gihimong quarantine facility sa dakbayan sa Subo. Mutabang sila sa pamilya kun mudangop kini sa ilang buhatan. Okay, na-process man sa siya sa Soko. So kung doon na sila complain, if ang hotel dili mo cooperate, so nasa mga siguro na sa mga criminal aspects of dagi sila reklamo. Samtang gitawagan sa GMA Regional TV si Mr. Ron Manalang, ang manager sa Seda Hotel. Iyang gipadayag nga nasabutan sa management nga ang OWA na ang muluwat og pamahayag sanglit na padala na nila ang report sa maong ahensya. O gipadayag ni Reynaldo Hakalan, ang OIC sa OWA 7, nga base sa report sa hotel na atiman ang OFW ug dunay medical staff nga nagsusi niini. Gani nisuway pa sila og tawag og ambulansya apan nasuta nga wa nay kinabuhi ang OFW. Gidugang ni Hakalan nga mihatag og financial assistance ang OWA sa pamilyang Torbeso. Apil na ang scholarship sa usa ka anak niini. Uba ni June Sulon, ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak.